Angko na lang, timba nga kita, mga bakla, ayaw ka ulaw sa atong mga pag-umangko no kay kagawan. Masuko si Angkol. Ha? Oh, si Papa sa isog kaayo. Ha? Okay ra na. Pasagdahi sila. Niya kita karon sa atubangan. Sa imong mga pag-umangkon og mga kaig-agawan, pamatud-in nila nga dili ka bakla. Mga Agaw, di lagi ko bakla, di ko bakla. nakadungog kog istorya nga nahadlok ka daw sa usa ka ilaga. Tinuod ba akong nadungog timba, ha? Di ti ka ilhon nga pag-umangkon kay walay liyon nga bakla. Busa itok mo ti ka. Oh, timba. Ah, di lagi ko bakla. Pamatud-i nga di ka bakla. Di lagi. Pamatud-i dayon. Ako pa niyo timba. Huwag ko na lang ka. Nga bakla ka. Ako pa kining una-hunaon. Kay lisod ni nga sitwasyon. Para di masuko sila si Angkol o imong papa. Kay nga no. Ha? Wa ka kay bawa nga wala liyon nga bakla. Wala di ay bakla nga liyon.